Anda mga kaigsunan mo itong isgutan karong buntaga. Karon taon doon natin mahinabi nga usas mga lumulupyo dito sa maong lungsod sa Anda mga kaigsunan apan sa dili pa. Ato sang paminawon ang report sa atong alagad reporter Ray the Shooter Tutas. Ray, pasok. Wala tagda sa lokal nga kagamanan sa Anda ang panawagan ni Governor Aris Sumintado o sa saguniang nga palaluigan nga undangon sa highway ang pagpangolekta sa kontrobersyal nga 30 pesos nga environmental fee. Gikonfirmar ni June Daniel tagya sa Anda de Boracay nga hangtod karon sa highway gihapon diha sa sitio Ipo, Barangay Candabong. Utlanan sa lungsod sa Gindulman, gihimo ang pagpangolekta diin gibutangan gihapon og checkpoint sa kalsada pasulod sa lungsod. Si board member Nathaniel Binlod nga nangulo sa usa ka committee hearing nito Mayo 3 daw nasuko sa gingong gahig ulong ang barugaran sa mga opisyalis sa Anda bisan pa sa hangyo sa gobernador o sa honta probinsyal nga ibalhin sa laing lugar ang pagpangolekta. Matod ni Daniel nga sa tanaw niya motuo na tingali ang mga opisyal sa Anda kung ang korte na ang umando. Gisupak sa mga tagiya sa resort ang environmental fee sa LGU sa kantidad nga 30 pesos matag tawo. Apil na ang mga bata nga nag-ingon nga ang gihimong pagpangolekta sama sa highway robbery o nagpatay sa industriya sa turismo. Kahinumduman, gitambagan ni Governor Sumintado si Mayor Inday Simasio nga kolektahon ang environmental fee sa mga entrada sa nagadayang beach resort o dili sa National Highway o sa Osaka Provincial Road kay sakit sa mata ang checkpoint. Lagi ko pagkakuhaan na tulay mga guest na kung daghan ito na abot sila help sila kuhaan pagkapos sila tag 900 pesos kay tantam nila katao sige po sila pangolekta bisan o order sa gobernador sa ST o ginala korte na. Para sa DYRD, kini si Ray Tutas ang friend mo forever. DYRD. 28 minutos sa kalabay ang alas 8. Salamat Ray Tutas sa Anda mga kaigsunan. Mauna ang atong giisgutan karong buntaga. Tungod kay sakit sa mata ang maong giingon mga kaigsunan sa mga katawhan nga murag highway robbery kanang gihimo nga pagpangulikta nganong diha gyud sa kalsada. Unya taliwa niini ang maong issue ang gobernador may come in mihangyo nga mahimo adto ra sa entrance. Apan padayon gihapon unsa kayoy hulagway didto mga kaigsunan sa lungsod sa Anda. Basin do natin mahinabi nga didto base sa Anda atong paminawon karon nga buntag si Engineer June Daniel. June, good morning. Morning Tibbs, maayong muntag sa tanang naginaw karon. Yes, June, no? Nabalitaan nato nga padayon gihapon ang maong pagpanguligta sa kalsada. Mao ba ni ang hulagway karon diha sa lungsod sa Anda, June? Gahapon doon ay mga guest na mo nga nisulod. Ninyo sila nga gikolektahan sila 900 pesos kay 30 sila kabuok ka tao. So Okay. sada na pa mo pinagbantay. June? Hello, June? Tapado. Kay mura og na checkpoint ang atong signal dito. Laylay atong handa. May naputol-putol. Okay, June, naputol-putol gamay atong signal. O kagahapon do na mo mga guest, no? Nga ni check in diha. Okay, kamusta man? Ni palag ba sila nining maong tag 30 pesos? Masa man ko ni Tibbs. Normally man ko karon bakasyon man ko sa mga tao mag-reunion sila, nga magtabok-tapok. So about 70% of the market of Panda is masa, mga bulanon. So mo na mga pista-pista, hindi ka mga pista na silin-salin mo anig mga resort. So karon nagmagot-got to kay nakolektahan sila 30 dito gapon sa highway. Okay. So sila yung tanan, mga tanan gyud individual nga guest nga nisud sa Anda gikolektahan gyud. 30 man to lang pagkita mo to lang resibo. 30 sila ka tao. Ay mga bata no, gilibre itong mga bata pero ang kuan silang pagtabok-tabok. Ang ilang cottage 400, ang ilang entrance Suga lagi karong panahon na. 32 minutos na ta mga kaigsunan human kalabay ang alas 8 sa Kabuntagon. Uban nato karon si June Daniel usas mga operator sa resort dito sa lungsod sa Agna. Yes, June, no? 70% sa mga guest diha sa Anda mga bulanon or mga masa, no? So mura og palag yun sila aning tag 30. June, no? Unsa may nahitabo sa hangyo? Duha ka butang Sir June, no? Una,
ang 30 nga numero dako ra para nila. Ikaduha, ang lugar nga nangkolekta sila sa highway, unsa may lang nga komento ana nga nihangyo mas gobernador nga adto dito sa entrance. Well, ang nahitabo magod na Sangguniang Bayan, doon naman ito meeting, kaya nagulat po may og kanang implementing rules and regulations, transferring the collection point from highway to mga entrance sa resort. So, nung pag-meeting, among gipinita ang IR, wa man po nila i-present. So, tako, nisulat na lang siya. Hello, John? Yes, sir. Okay. So, niabot ba gyud sa buhatan sa mayor nga mahimo atura sa entrance o kung saan pa po ilang baruganan nganong di man gyud dito ipahigayon ang maong pagkolekta? I think they are preparing a new ordinance. Tapos, ila pa nang pa-approve sa Sangguniang Palalawigan for transfer dito sa entrance sa mga resort. Until now, wala pa man siguro. Kanang activities nga ilang gihimo pa karon papaglobal sa Sangguniang Palalawigan. Buti pasabot, Juno, nga ang ilahang existing ordinance, specific gyud kaayo gibutang sa mga ordinansa nga ana gyud sa highway sila mangulikta and that they need an ordinance to amend that? I think that is in answer sa akuan sa request ni Governor unya ang request po sa Committee on Ways and Means nga gilingkuran ni Okay, kaya pwede mangguna if it is not specified in the ordinance as to the manner how to collect that environmental fee, pwede ra sila dili magkinahanglan og bagong ordinance, automatic ra sila enforce dito sa mga entrances, no? Gawas kung gibutang gyud sa maong ordinansa nga ang mode of collection, manner of collecting ana gyud sa karsada himuon. wa pa ko kabalo sa update nila kay so far karon napaman sila ng ulikta sa highway Japon. Subot ba ipasabot kung they are preparing an ordinance or legislative action both ba ipasabot nga willing sila mo yield sa maong hangyo sa ato ang gobernador? That is my understanding kay ang gobernador ug ang Sangguniang Palalawigan naman nag-request, so mamin nagot sila ana. Okay, so kung ang gobernador ang Sangguniang Palalawigan nag-request on the part of the LGU anda, ang ilang gibuhat karon is preparing an ordinance aron mahitabo ning maong kalihukan nga ana na sa entrance. That is my understanding, pero ang ilang collection since the whole month of May, status quo man naragapon dito sa highway. So, lahi gud ang lantaw ani sa mga tourist, both local and foreign, June, sa imuhang paniid nila, mura og bikil gyud kaya nila kaning maong highway collection. Well, ang mga foreign tourists o mga other provinces, di man reklamo, mura gamay reklamo ana. Ang reklamo ana kanang mga bulanon kay sila may apektado nga makolektahan. For example, mga operator og bulhot. Kanang mga ani humay ba. Tapos sa una sa Bituon Beach na sila nga kuan mo kanang ay maligo. Okay, di man kaya sa bulsa kay mas man lagi. So, buot may pasabot nga ang baga nga reklamo ani is about the figure nga 30, not so much on the place nga gikolekta ni. June? Sa highway, questionable mo kung sa highway kay kananay the right to travel imo mayong ligsan man god mo nga dili ang ayan sa mo nagingon nga sakit sa mata. Pero ang apektado ani kinang mga bulanon, mga bulanos kay gusto ba yung mga interior towns, mga ligo dire. Unya kami mga resort nga nag-cater og Broad City Market, mo may apektado. Nga Mayo lang karon kay bakasyon man. Karon abot June, July, August, mga tigbitay og kaldero. Pareho-pareho dari dilansang sa kangkungan ani.
So the collection itself kanang amount dili kayo na problema John, or kana ra yung eyesore mayo dakong problema ana. Well, problema na sa mga masa, Tebs. Kanang dakang Kasi figure, pag- kanang 30. Oo, kay kung sweldo ka lang kaluog minimum o ato ka agricultural tapos maligo pa ka palit ka pagkaon di makaya nimo sa mga bulan. Mga bulan ano sang atong protektahan ana kay lisod man kayo mahal ra kayo ba. Mahal ra kayo. So meaning kung mahal ra kayo, dili gyud absolutely against sa pagpangulikta, but i-lower lang anang 30. Oo, naman ko sila just pesos sa una. Nga kanang approve nga kanang sa SB kay appeal man sa revenue code. Mm. Okay raman to sa una nga karon kani baglag 30 medyo sakit kay ang mga tao mo complain mo man ay madungog na mga permiso kami code receiver and mo di ang modern hinay po ng mga musod kay kanay naman po factor man po ng cost. So do you think John, no, as operator sa resort diha kung wad-on or ubsan ning maong 30 og dili na sa highway mo daghan ang turista muso diha karon sa anda? Well, sa economic scale, yes, kay ang tagaan man nimo opportunity ang mga masang bulanon nga ma-enjoy po nila ang mga kadagatan sa anda nga affordable lang sa bulsa. Okay. So when was the last time nga nadungog nimo ang baruganan sa ato ang LGU anda, the mayor herself, no? Kabahin ni ining butanga unsay ang last word nga ingon ani, padayon ba ni sa kakuan or usbo nila Wala in the ko future? kakuan tips kay last time man god dunay patawag kong sa kunyang palalawigan wa may mo-attend kay doon na may laing venue nga gipailan kay mura magdemuto sa provincial government mo na nga sila na may nag-istorya kay sa kunyang palalawigan o sa governor. I think ato na ipasa sa ilaha kay sila na may ang wisdom na naman nila. Okay. So padayon day gihapon na Sir John, no, kining mao nga pagpangulikta niini. So duha ka butang ni talanawon ani ang 30 kun mahimo paubsan. Pila ka poy angay kung 10 pesos wa man jud mo tingali nakaus-us arong panahon na June, no? Nakasaka man tingali. Naman sila approve ordinance nga 10 pesos. Okay. Unya kung doon na sila approve ordinance nga 10 pesos, unsa may ilang gibasuhan ng 30? So bag-o tingling ordinance ng 30. Mao to yung ordinance nga among question sa kunya palalawigan kay naabot din na sa nanay legal office panawa man na siya ma-endorse ko properly. So Kanin 30. ilang gikuan nga o dili action sa kunya palalawigan for 30 days mag-lapse na siya. So mara pa nagsunod. Kami nagsunod na po sa ilang sulti. So laktot pagkasulti, effective ang 30 kay good as approved, good as reviewed by the Sangguniang Panalawigan tungod sa technicality, no? That is my understanding. Pero kung doon ay nagreklamo, doon ay nag-complain, dapat paminawan ang tampon. Dapat unda paminawon, correct, no? Dapat paminawon mo tawag baka pog meeting niini or dialogue baka sa mga operators aron makuha ning butangag unsay best niini, no? Dili lang ang LGU Mines mo gamiton kun dili ang uban pong mga stakeholders, no? Kaya ron unsay best kay common interest man ni sa John na the mayor was right, no, nga ang atong lungsod daghang mga tawo musod magbilin og mga sagbot og uban bakit sa manghinlo LGU mao na nga angay ta mangulikta og environmental fee kay kinsa may mo atiman anang ilahang mga hugaw nga gibilin sa ato ang lungsod. I think that's correct, Sir John, no? Pero ang inyo lang gitanaw tingali is mako ra ng 30. Mako rasan pa sa business permit mo nagbayad ba mi og environmental fees. So, naman na sa business permit. Aside from that, o manghinlo dito sa mga beach, kami rin pinahinlo sa mga private owners. Kanang ilang, kanang public lang. Unya, ang ilang ka na lang paghakot sa basura. Paghakot sa basura. All the LGO required nga maghakot sa basura kay na may mga tanang business na doon, nagbayad mo po environmental fee. And pag, kanan na ay mga basura nga panghakoton. Okay. So okay lang nindot unta ga wa pa day nahitabo nga meeting, huddle, dialogue with the operators, tanang stakeholders sa tourism ninyo diha after mibuto ning maong balita John. Doon na may mga meeting ang among ipangitan lagi katong implementing rules and regulations sila na kaya may bawaan na to kay para ma-ratify mo support mami
kay og may bagong direksyon unya na compromise ang amo lang naman nga na ay ang masa ba tagaan na to kay mahimo mo lang reference kon environmental fee nga tanang ilang lungsod maningil og environmental fee na unsa na. Okay. Okay, ato pa abuto ni no. Ato pong tinlisuyan nagpaminaw ang side sa ato ang LGU karon totoo og makontak nato. Kabahin ni unsay unsa nay update pod sa ilahang lihok on the side of the LGU as to the request of the governor na sa gunang panlalawigan kung mahimo adto sa entrance himuon ang kolekta. I think tips okay naman si Mayor, compromising mo na si Mayor. Ato lang siguro kung silang final direction kay mura na ay unawa mga panila kami nawa. What kabalo kung sa ilang plano. Muna nga wala po ta magulat na po ta kami nagulat na po kay respeto man lang po. June Daniel, salamat kayo sa panahon nga maghihatag sa atong tulmanon karong buntag. Maayong buntag. God bless, June Daniel. Daghang salamat, Ebs. IATF, inyong alagad ta forever. June Daniel, mga kaigsoon, operator sa Anda di Boracay, dito sa lungsod sa Anda. Mga kaigsoon, naghawat lang sila ni Mayor, no, unsa po yung action, no? Kaya mo compromise man pud kuno ni si Mayor. Unsa ka pa ilang gipaabot mga kaigsoon, katataod naman pud to, no? O nga nibuto ning maong issue, mangayo tag update o kamusta na. Nganong gapabilin gihapon nagpadayon gihapon sa highway sila nang ulikta. Mao ba gyud na ang ilang resolve nga ana gyud sila or doon na sila giplanuhan nga adto na sa entrance pero wa pa nila gipatuman. Ato nang hibaw-an karong buntag mga kaigsoon so wayan tug tawag do, no? Ang ato ang halandong mayor diha sa lungsod sa Anda, Mayor Inday Simasio, aron mangayo tag update niya mga kaigsoon kabahin ning maong issue. Atong oras karon 43 minutos suman nakalabay na ang alas 8 sa kabuntagon atong giisgutan mga kaigsuonan kining pagpangulikta sa environmental fee dito sa lungsod sa Anda. Kaning lungsod sa Anda kay mura man kuning nabulsa mga kaigsuonan ba. Maoro ning dahan nga ilahar yung lungsod mo tuyoon. Dili ni para sa ubang lungsod nga malabyan gyud nimo ba panitan. Moadto kag Albor mo labay kag Baclayon, kaning Anda moadto kag Anda gyud ang imong tuon, Kaya murag na bulsa ng ilahang daan diha mga kaigsuonan, Muna nga ilahang gipahimuslan, Pahimuslan ang maong situation, ang maong location sa ilahang lungsod. Munang tuas la dito sa karsada nagkolekta. Kay shot man tanan. Shot man gyud tanan, Para kaning mga tawhana nga miagi ani para Anda man gyud ni tanan, So di man ni mahitabo nga mo labay ra ning Anda kay pudok mudong sa laing lungsod. Maong shot gyud, Shot the balls gyud mga kaigsonan. Ala sige. Atong mga panibaya ning atong mga suki karon tigpaminaw nga mga online listeners nga misugod po arangkada dinhi sa ato ang pagpanag-uban karong buntag mga kaigsunan si Eliakim Labindia. Adjong buntag Sir Tibbs, ang LGU ra ni patay sa ilang turismo sa lungsod. Gahion pod og ulo ng local official sa Anda na intirap ang signal appeal kay wala ka bayad og 30 pesos. Way labot tong signal na to, Okay. Reverend Father Shano, mo ba? Si Mercy Estila de la Puz ning iya, Di madjud angay mo kolekta. Oy, kay highway manggod na, private road di ay na sa ilang kalsada. Mao lagi. Kana klaro kayo nga mga kaigsunan nga ilahang kuan ba? Ilang gikuha ang oportunidad nga ang ilahang dapit na agyod sa tuyoon gyud ba musud gyud ka so nganong ato pa maning pangita ag lisod nga atos entrance nga there's only one big entrance kaning highway. Atong oras mga igsuon 46 minutos na human nakalabay ang alas 8 do natay caller ato sa dawaton sa line 3. Hello may buntag. Hello Sir Bong. Good morning. Good morning Sir Bong. Yes sir, may buntag. Kamusta? Okay lang Sir Bong, okay lang. Okay, unsay imong mga panahon ani karon? Murag long time no here, ha? Yes Bong, Beng. Sige lang utik paminaw Bong, pero karon ako mo react Bong. Okay, padayon. Kay kanang LGU sa Anda Bong, burag unfriendly. Nga naman? Unfriendly ang ilahang approach. Onya burag unbuholano. Buraba kanang sobra ra pud kayo nya kamanag mga term nga highway rabire. Onya napoy uban nga sobra na kayo kamahal.
ako bong nakasuro yung pugo sa mga ubang lugar bong. Mm. Dito nga ni Cruz Baguio bong, ingon nga lagi, mura may entrance dito. Why entrance? Mm. Murag friendly kaayo og tourist friendly ra kaayo ba? Gi-invite nimo ang mga turista para to visit your place. Mm. Mao na karon bong kay na may pending nila nga resolution or ordinance nila ana, pero pending nga dili na nila ma-implement ng ilahang highway robbery nila. I think mo manawagan ko sa mga Boholano nga i-boycott ang anda. Mhm. Boycott na to nga na di na mga to. Aron makarealize ang mga LGU, mga local official ito ug mga taga-Andananon, taghan kay ko kaila mga ampere niya. Mm. Kay kung dili sila maminaw sa mga dingungo sa mga katawhan, i-boycott ang anda. Mano anda may atuon na to. Naipanglaw, nailuway. Bo May nindot alcohol. ka sa anda sir, lamay kay beach sila dito kanang puti kaayo. Oo bong, burakay gud bong. Murag Boracay, Oo, kanang murag nindot irresistible dito, charm, nakaadto ha. Tinood na po, nindot do kay bong. Pero kanang bong, ano ba, you should be friendly. Ya, bura ba kanang mga i-welcome nimo ang mga turista, whether local residents, mga Boholano, o mga langyaw. Mm. Kaya kung dili silang patuobong, sayo na kaya bong, 2 words, boycott anda. Mao na bong, ha? Boycott anda. Adidas luway. Kaya na ay gwapong river cross diha. Lahi man puna nga experience. Oo, bong, ha? Oo. Kung di patuo si Masio Mayor, boycott anda. Salamat kayo, Sir Bong. Salamat Mr. Caller, maayong buntag. IATF, inyong alagad ta forever. Line na 5 mga caller, itong dawaton mga higala. Hello, maayong buntag. May buntag, Vice. Good morning. May buntag, Vice. Sir Patrick, ni? Yes. Almost Oh. a month ako tawag niya, Vice. Kay medyo atong problema sa Pilito. Pero pasalamat ko Okay na, okay na linya ni mo sa PLDT, okay na. Okay na, Vice. Okay Almost a na. month ako katawag niya. Porbida. Mapil ko ng issue ng buntaga, Vice, no? Sige, Very go. nice issue, gyapon, Vice. Very nice, okay. I miss your voice, Vice. Yesterday, diri mo sa Bliss di ay? Diha medyo nagmisa alam namin diha ko diha may bisita mi ni sa haya ni Balyosan ta, PD Vice, Bulan. kay dito ko luway pa, Vice. Mm. Okay, Vice. Before na, Vice, no? Munimbayas ko gamay, Vice, ha? Kay dugay-dugay pa yung taon. Dugay-dugay na May ka buntag sa akong igagaw si Congressman Gary Lejano dito sa Negros Oriental. Mm. Si Kumpare Jerry Pabi, Ayan. si Sir Chito Bisara Emis, tingnan ninyo. Naminaw Si- kanunay na sito na to. Yes, Captain UP Membro. Among kauban ni kanyanto. Okay, Vice, your issue is regarding sa environmental pay, no? Para nako, Vice, akong gulingol ni Bisa, dilin tangay pa na ana sa highway. By the way, Vice, kaning napita dihay sa kanang napitang gikolektahan, is that a national highway or a provincial highway? Murag Provincial highway ba? National highway na Sir Patrick. National highway? Nasa aton hibawan. Dapat ta dili tay tapita diha. Saon nga naman pa ilang balao lagi. Pero it is para nako, Vice, dili ko angay napita diha. Now, ingangya mga atong gobernador, no? Tagaan pug pabor nga atong gobernador. Dapat dunta ang mayor taga na may kuan siya. Tagaan pug kanang gituwag og ang mayor na is kanang gituwag kanang discretionary power sa mayor na, Vice. Mm. Although nga naikuan, dunay ka ng resolution na o balaod na, mahimo mo na sa mayor, anong di igod. Karon, og kana pa gamiton sa ubang lungsod nga na magatang. Di ba? Og may magatang po sa ubang lungsod na usamot kakuan ang atong turismo gyud, maka-down, makaana mo kakuan. Makaana mo kahina og maminus ang iyang mga 100 pita. Now, kanang lapitan ng anda, Vice, mungutan na ko na, Vice, hintuman mo po sila ng ito 20 meters sa television. Kana may watay data ana Sir Patrick, presumably may tuman na sila diha kay stricto man ng DNR, no? Kay dugay-dugay nung kuha ko kanha na, Vice, pero na-structure diha nga in takong dagat, kuha na yun. Maabot siya sa tubig na hapit. So, what I mean mo, kay ilang man napita diha. So, ako, balik ko na ko, Vice, dili ko yun nga, kung may himuwadon sa ng koleksyon diha napita ang kalsada diha. Lain paminawon kayo. Okay. Salamat kayo, Vice, ha? Salamat Sir Patrick, salamat kayo. May buntag kanimo. Advance happy pista sa luway. Mga igsoon, mo lagi. Okay, salamat kayo. Dili angay sa highway. Mangulita. Mao na iyang mensahe
mga kaigsunan. Ato nang gisubayan og contact pod ang mayor mga kaigsunan no diha sa lungsod sa Anda og murag pa nato ma-contact. Mayong buntag ni nila diha ni Jilbong sumayong pagpaminaw. Alfredo June. Tusad nga ni Fe Racho Morhia mayong buntag doors Kaluyong putol-putol signal si Chef. So dili na putol ron. Okay. Roel Malabote mayong buntag usab kaninyo. Ato mga suking online listeners and viewers nato mga kaigsunan giisgutan nato karong buntag mga higala ang pagpangulikta sa environmental fee dito sa lungsod sa Anda. Diin miani kini og mga pagsaway kay nganong naa sa highway. Nganong naa sa highway. Di ba day mahimo og adto sa mga entrance sa mga resort. Tungod kay tan-aw nila mura og highway rabire matud pas mga callers and texters nato mga kaigsunan. Ug matud pa ni June Daniel sa mga operators dito mga kaigsunan 70% of the tourists in Anda locals bulanon. Palag sila anang 30 pesos. Palag sila anang 30 pesos mga kaigsunan kay mako ra, no? Wasla mo palag nga dunay pagpangulikta apan mako ra ang 30, no? Pilam di angay diha pod mga kaigsunan, no? Noon karong mga butangan ning panahon karon nagkasakaman, ha? Gikan sa 10 sa kag 30. Kay ang LGU baya pod mga kaigsunan mo raise po na og funds, no? The more people nga mosud sa ilang lungsod, the more responsibility nga ilahang atimanon. So mao tingali po na nga nangulikta sila. Pero the manner mga kaigsunan nga gikolekta na ug asa napita gikolekta na mura usa na sa mga butang nga gikapalagan sa atong mga katawhan. Kanang giingon nila matag lungsod maghimo ana di gyud na mahimo matag lungsod, no? Kay ang ubang lungsod di man pareha og porma sa Anda, no? Kapalitan ang Baklayon mangulikta di man na mahimo taga Alborco sige padayon malangan ang tao, ha? So dili na mahimo sa ubang lungsod. Ana ra na mahimo sa Anda kay ang iyang geographical location, no? Kuan ba strategic for entrapment. Strategic mga kaigsunan sa pagpangulikta kay tujuon ba nabulsa ba ang maong dapit mga kaigsunan. Maura gud po na og panglaw kintahay padung ka so moagi jud ka og kuswe or duha ka agianan. Wa kay mahimo gyud. Kay moagi man jud ka ana murag ingon ana ng kuan ba ingon ana ng Anda, ha? So dili na mahimong iawat na sa ubang lungsod mangulikta ng Maribuhok. Di man ko taga Maribuhok, taga Loon man ko. Diyo mo mahitabo, ha? Malangan hinuon ang tao so dili di mo sunod ng ubang lungsod na, ha? Kanarang Anda mo makahimo ana ng styla kay nabulsa ng ilahang lungsod mga kaigsunan. Doon na pa'y text dire nga itong dawat karong buntag. Ato ning basahon mga kaigsuunan. No? Dapat ang lungsod sa Anda musunod unta pod sa hangyo ni gobernador. Nganong gahi manag-o ng mayor ana. Ilaha pagutiling i-discuss ni sa ilahang council pod mga kaigsunan. Ang atong pangutana, specific bagyod diha sa ordinansa nga ana sa karsada sila mangulikta. Kay kung dili na specified in that ordinance, pwede ra moderate ra sila og gama og lain nga pamaagi unsaon na pagkolekta, no? Executive order ba sa mayor o unsaon na? What is important nga naay ordinansa nga mangulikta sila. Kay kung mangulikta ka, mangayo kag kwarta nga way ordinansa, foul na, ha? Foul na. Pero naa ba gyud sa ordinansa nga ana sa kalsada kay kung naa unya gusto nila nga usbon, kana nakinahanglan sila ordinansa to amend the ordinance, the previous ordinance, no? Pero ugwa, diretso ra i-implement na, no? Atong oras mga kaigsunan, doon na kita 4 minutos sa dili pa ang alas 9 sa kabuntagon. Doon na tayo color sa Land 5 itong dawaton. Hello, may buntag. May buntag, Sir Tim. May buntag, sir, may buntag. Nakay katampo gamay na atong issue kung saan da. Okay, nindot kayo. Padayon, sir. Naambutay gamay dihang nga luna. Pero di ko taga dito. Nalakoy katampo gamay. Okay. Parang sagwa man kaayo ko ng ato ang gibuhat karon diha sa mayor. Pwede raman na og kanang realization niya na. Parehaong niya na sa Inlex o Islex. Magkama siya lami kayong kalsada diha niya butang lang yun sa pag-approach yun butangan yun umurag Islex ba o Inlex. Para pawa sa hilas. Dili environmental pay.
Kay ang nataw uban labi nagikan sa Luzon. Oh, Naanlad naman ana so di matinga. di matinga. Pero kanang gibuhat niya karon milad. Mm. Mahimong highway ra dire itong naon-naon. Mm. Mora na may katampo. Salamat, Mr. Caller. Thank you so much. IATF, inyong alagad ta forever. Dito sa Luzon, Manila, mga kaigsunan, kung mo exit kas Manila pa doon sa Luzon, dunay mga kalsada nga magko diha. Northern Luzon Expressway, dunay South Luzon Expressway. So gidevelop na og mga private nga mga developers. Aron makabawi sila, makaginansya pud sila. Tanang tao muagi ana, tanang sakyanan kolektahan. Oh, kay makailaing maagian. Gadali ka ana gyud kaagi ang ISLEX o GINLEX, no? Mao na nga mobayad ka dili environmental fee kun dili unsay tawag ana passage fee bay tawag ana mga kaigsunan, no? So mao na giingon sa caller, sa to pa improve ng krasada des anda, lamion na taman-taman diha, kolektahan tanang sakyanan. Oh, dili lang mga turista. Kay naa may INLEX o SouthLex like, no? Ang krasada diha. Okay, dako kay gasto na mga igsoon. Ug mo na himuon. Atong oras mga higala, 3 minutos. Sa dili pa ang alas 9, dunay caller. May buntag. Hello. Morning. Good morning. Hello. Sir Bong. Yes sir, good morning. Unsa po imuha pa yan nga atong giisgutan karon? Si Kuan Sir Bong, si Biben. Aw. Mo ambe taga may na imong anda. Konsihal. Kuan. Okay. Konsihal Biben Inting. Okay, Kining dili de pasaning province o ordinance regulating mga national o provincial roads, ibawan ang kolekta niya na repealing clause aron ma-repeal ng ilang ordinansa anda. Okay, sa ang imuha ani provincial government mo magama og balaod Oh. nga bawal ang pagpangulekta. Ya, nabi tayo repealing clause sa mga ordinance. Correct. Okay, nindot Tayo kay tanaw mo. kay nindot ni kay tibuok na general buhol ni. Oo, nga tanan national highways o provincial roads bawal mangulikta og kuan. Nabita po na beyond the commerce of men. Hala pa na una di man tabugado sig sayo pod. Sakto man man mo mapawla ni og amuon sa sangguniang panalawigan. Ang mapawal ani kun dunay mo question ani ngadto sa korte nga ang sangguniang panalawigan kanat inak an ordinance nga inana nga klase, no? Unless i-challenge na dito sa korte, pero that's a very good idea. Regulating nga bawal ang mangulikta. Regulating the privately owned road. So, kuan pa na tibuok buhol pa na wala damo na mo awat ana sa anda para sa anda. Nauna ko na ka. Naminaw tingnan itong mga board members. Maybe that would be the solution. Kung magmagahi ang anda ani di gaman balaod sa province, mapugos sila kuan, no? Kundi gud sila Hindi na repealing clause. So automatic repealed na tong ordinance anda. Okay, okay. Dili ma-repeal ang ilang ordinance kay sila ra may maka-repeal dito pero di gyud sila kapatuman sa ilahang paagi nga ana sa highway. Pero namay repealing clause ang sa province nga all other laws, ordinances contrary. Posible. Magama gyud balaod ang provincial government aron magbawal sa mga koleksyon sa kalsada. Sakto tong giingon sa caller. Very good, no?